Hey, what's up? It's me again. Welcome back sa ating YouTube channel, Mars and Sarah Vlog! For today's video, everyone, is di ara ko sa gawa sa Umbalay while waiting sa bagyong Udit. Actually, prepare na kayo ang tanan, no? Namilo na ang tanan, ipamputos na kinahanglang puston. Diba, gana. So, grabe ka busy sa mga tao karon, no? Grabe lang kalisang bayot. So, yun lang ako ko kay mawako dahil na sila mama sa likod. Ani nga sira, so medyo mawako na. Then si Papa prepare sa kaadyo ang mga bintana, iyahang gipambutangan og scene. So, na ako yung mga gihimo nga video clip sa preparation na mo karong bagyo day. Ganon. So, grabe dyan, dinamulong na sila sa mga kahoy, ganon. Yung mga silingan, nagilukduay na sila mga sinina, bayot. Ganon. Ayan, everyone, ipakita na ko sa inyo unsa mong i-prepare karon while waiting sa bagyo kay unya lang gabi ang bagyo day or maybe tomorrow or unyang kadlawon. So, keep safe everyone. Oh my God. So, dapat man dyan mag-prepare ta ang tanan kay para ready. Diba, ganon. Sumingaw kayo among lugar kay wa diri among ubang silingan ng lupad o gaasa sila nangita sila ng mga konkreto nga mga balaysay ng katawnan. So unya siguro nga rin sila sa amo ang uban, then ang uban is tuwa sa ilang mga kadugo sa Charis sa Villaverde. Tari dito ang uban ng likas dahil kay medyo ligon man sabto siya dito kay simento man. So sugod-sugod na ang hangin, rosoros na siya pero dili pa gyud kusog jud as in. So medyo maraglisang na baga yung mga ganan, then ipulong na namo ang lubi. Yan. Pak. Nagipulong na dai kay basig oring malukat. Diyos mio doon na sa umbay. Sayang no ko. Sayang sa lubi. Sayang among bayad. Ayan. So among speaker gihipos na namo dai, among TV gihipos na namo dai. So medyo laay jud kayo. Yo pa jud mi internet kay nawang internet dai. Then ang 4G pa jud dili pa jud kay kasagap akong cellphone og 4G. So maglisod gihapon ta dai. Diyos mio. So eto na ang video dai. Pakita na nako sa inyo. Everyone, ang prepare nato sa bagyo no nga si Mama grabe nagpusod yung pinabongga, nagluto na migsud anday, kuwang na lang ang pagkaon na lang juday na. So dapat prepare ang tanan, di kuno sa pa tayo mag-prepare og kana man lupad na ang scene sa silingan. Kung na ang bagyo, di ba? So maglisod sa ta. So mao na everyone, yan nag-prepare na ang bayot. So mao na tanan everyone ang video. So I hope giganahan mo. So
So kung wala ka pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell all para paraging update sa ating mga beautiful videos. Charis! Yung mga ganun. So wala pa sa kapalihog yung taon ko pag-follow sa itong mga social media accounts. So thank you very much everyone and shout out sa lahat. Bye-bye!